ang kahimtang sa ato ang panahon. Northeasterly surface wind flow o hangin gikan sa amihan ng silangan ang nagpasulabi sa probinsya sa Cebu ug uban ng dapit sa Visayas. Wala kini kaay nagdala og mga pagulan-ulan, busa ang probinsya sa Cebu makasinati gihapon og generally fair weather sa mosunod na 24 ka oras. Samtang padayon ang atong pag-monitor sa usa ka weather disturbance nga layo pa sa Philippine Area of Responsibility ug mas ning-intensify kini og nahimo ng tropical storm nga adunay international name Wutip. Karong mga orasa gi-approximate nato na ang gilayon niya is moabot og 3,100 kilometers sa kayutaan gikan diri sa Mindanao. So gitan-aw nato na wala gihapon kini direktang epekto sa atoang nasod sa mosunod na duha ngadto na sa tulo ka adlaw. Samtang kahimtang sa atong hangin ug kadagatan, kasarangan ngadto sa panagsang kusog na paghuros sa hangin nagagikan sa amihan ng silangan ang magpasulabi gihapon sa silangang bahin sa Visayas ug ang kadagatan kasarangan ngadto sa panagsang may pagkabaluron. Samtang diri sa Central ug Western Visayas, hinay ngadto sa kasarangan nga hangin lang ang magpasulabi ug ang kadagatan magmalinawon ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Mas isaka paghihapon na nga to ang minimum temperature ug ganiha naka-record kita og 24.9 degrees Celsius. Ug para sa ato ang temperature forecast diri sa probinsya sa Cebu 25 to 31 degrees Celsius, 24 to 30 sa Bohol, 24-31 degrees Celsius sa Dumaguete, 25 to 32 sa Bacolod ug 25 to 30 degrees Celsius sa Iloilo City. Samtang 24 to 30 degrees Celsius sa Maygiwan, Eastern Samar ug 23 to 31 degrees Celsius sa Tacloban City, samtang 25 to 30 degrees Celsius sa may Southern Leyte. Ang adlaw musilang ugma sa alas 6:02 sa buntag. Dinhi nilang kutob para sa dugang na impormasyon, bisita ang among social media accounts sa Twitter, Facebook ug YouTube ug ang among website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph. Gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa balitang Bisdak, kini si Netherlands sa Letrero, daghang salamat.